Nakapanukad na ang Cebu Citizens' Involvement and Maturation in People's Empowerment and Liberation kung sisimpel sa ilang kaandam sa umaabot ng eleksyon. Samtang ang sisimpel mauusab ang partner sa National Movement for Free Elections kung NAMFREL. Si Nico Sereno sa report. Dugay nang nakasugod sa Value Formations Program ang sisimpel sa nagkalain-laing parokya sa Archdiocese of Cebu. Gipahibaw ni Doti Maglasang, sakop sa core group sa sisimpel nga itandi kaniadto nga usahon sa dako nga venue ang final briefing apan karon himuon kini sa matag vicariate ug sa distrito. Magsugod ang final briefing sa Abril 27 hangtod na sa Mayo 4. Laing ubanan sa sisimpel ang final sealing sa mga vote counting machines nga ipahigayon sugod Mayo 10 hangtod Mayo 12. Samtang gipahibaw ni Maglasang nga lahi ang ipahigayon nga random manual audit sa eleksyon karong Mayo. Ang tanan nga mga election returns dad-una sa canvassing area ug adto na himuon ang pagpili. Human niini ipadala sa kauluhan aron adto na ipahigayon ang random manual audit. Ang proseso kaniadto mao ang pagpili lang sa pipila ka tunghaan kundi inipahigayon ang random manual audit. Samtang ang sisimpel usab mao'y gi-accredit sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting kun PPCRV nga moabag kanila aron masiguro ang kalimpyo sa piniliay dinhi sa Subo. Gihimong partner usab sa National Movement for Free Elections kun NAMFREL ang sisimpel aron moabag gihapon sa pagpabilin sa ligdong ug matinud-anon nga eleksyon sa Mayo. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.